Bayang adlaw, mga higalag, mga kaigsunan, na sab kita sa atong pagtuon sa atong topiko nga naguluhan, gilalang ba sa Dios ang yawa? Diining ikapulo nga pangutana, mga higalag, mga kaigsunan. Niining maong adlaw, nagaingon. Nagakanayon, unsay gipadayag sa Biblia bahin sa mga paagi ni Satanas sa pagpasakit, paglimbong, pagpaluya o paglaglag sa mga tao. Mga higalag, mga kaigsunan. No? Yun pa sa ato pagtuon, ang Biblia, ang balaang kasulatan nagpadayag nga gigamit ni Satanas ang tanang mahuna-hunaan nga paagi sa paglimbong, no? O paglaglag sa mga tao. Himuon niya ang tanan, mga kaigsunan. Sa bisan unsa nga paagi, aron lang ang tao malimbungan o aron lang ang tao malaglag, mga higalag, mga kaigsunan. No? Ang iyang mga dautan nga mga manulunda o ang mga demonyo mahimong magpakamatarong nga mga tao. So, dinhi kuyaw kayo nya si Satanas usa ka adlaw magpakita ingon nga usa ka mahimayaong anghel sa kahayag nga adunay gahom sa pagtawag sa kaliyog gikan sa langit. Kuyaw kayo nga kahimtang, mga igsoon, di ba? Dinhi niining maong nga bahin, mga kaigsunan. Pila na sa katuig puyo ninyo ta. So, sa laing pagkasulti, makatalagmanon kayo ang atong kinabuhi ug dili nato itugyan ngadto sa Ginoo, mga higalag, mga kaigsunan. Padayon niyon, iya pagani nga sundugon si Ginoong Hesus, sa lain pa, iyang i-impersonate si Ginoong Hesus, mga kaigsunan. No? Apan gipasidan-an kita, busa dili kita magpanukon ini. Sa pag-abot ni Ginoong Hesus, ingon pa sa atong pagdoon, ang tanang mga mata makakita kaniya. Doon na may moingon nga si Ginoong Hesus, tuan na didto, no? Nagpakita na didto. Mao na yung mga apan nagaingon ang balang kasulatan, ang tanang mata makakita kaniya. So dili lay pipila ka mga tao ang makakita, kundi ang tanan. Pinadayag 1 versikulo 7. Una, dugang nag-iingon din, siya magpabilin sa mga panganod ug dili muhikap sa yuta. No? So mao kini ang kahimtang mag-isunan sa naunang Tesalonica 4:17. So, si Ginoong Hesus mag-igsunan sa iyang pagbalik, mag-igsunan ang tanan nga mga tao makakita kaniya, mag-igsunan. Pagkanindot nga sa mao nga kahimtang, mga igsoon, di ba? So, ngano man, kay ang yawa, mag-igsunan ng limbong, mga igsunan. Naglutos siya. Pinadayag 12 versikulo 9 ug 13. Unya, doon na siya mga kinutlo, sayop nga pagkutlo sa Biblia. Mateo 4 versikulo 5 ug 6. Mga bakak nga mga pag-akusar, mga kaigsunan. Pagpatay, pinadayag 12 versikulo 10. Juan 8 versikulo 44. Unya, grabe ang iyang mga litag, mga paglamoy, mga kaigsunan. Ikaduhang Timoteo 2:26 og naunang Pedro 5:8. Nakigubat usab siya, batok sa katawan sa Dios. Ato na mabasa diha sa pinadayag 12 versikulo 17. Unya ang yawa nag-aghat sa pagbudhi, no? Mga igsoon. Juan 13:2 versikulo 21. So, siya usab naghimo og mga milagro. Mga bakak, mga kaigsunan, pinadayag 16:13-14 Juan 8:44. Nagpakita ingong anghel sa kahayag, ikaduhang Korinto 11:13-15. Nagdala og mga balatian o mga sakit, mga kaigsunan, Job 2:7. So adunay mga demonyo nga nagpakaureinon nga mga pangulo o mga pastor, ikaduhang Korinto 11 mga versikulo 13 ngadto sa 15. Unya ang mga pasipala, mga kaigsunan,
So ang yawa naghulogang tig butang-butang, nagtawag og kalayo gikan sa langit, makahimo pa siya niini mga higalog mga kaigsunan. Pinadayag 13:13. Niining maong adlaw atong gikalipay ang kahigayonan, diin kita nakahimo sa pagtuon nining mao nga adlaw. Gilalang ba sa Dios ang yawa? Sa ikapulo nga pangutana nga nagakanayon, unsay gipadayag sa Biblia bahin sa mga paagi ni Satanas sa pagpasakit, paglimbong, pagpaluya o paglaglag sa mga tao. Niining mga adlaw atong gikalipay ang kahigayonan nga nakahimo kita sa pagtuon niining usa ka pangutana nga gihatagan kitag tubag sumala pod sa balaang kasulatan. Ako nga inyo ang higala o igsoon dinhi sa atong live stream magaingon, panalanginan kamo sa Dios. Daghan kayong salamat kaninyong tanan.